Di ka mo gakos? Ay oh, mao gyud nang nisakay ko nimo. Aw, gakos na. Dodong! Patay. Ang arang kung biyahe na ko gahapon day kay nakalarga gid ta. Mintag karon pudnoy nato pud gihapon. Aw, hulat-hulat ra gud ta day. Ingani man gid atong kinabuhi. Aw pud lagi. Naa na po ning mga bayhana oh. Sila ra bay hinungdan nga nagbulag ni sa kong bana. Hala day. Natong babae day oh. Familiar lagi. Di ba mo man ang pasahero katong nag-away dati? Mao gani day. Basig dumugon kag kalit ani ron. Ah, di na day oy kinay bata. Dam, sakay ka? Sakay sa imong mata. Basig. Ikaw ra bay hinungdan nga nagbulag ni sa kong bana. Oy. Namasahero ra bay ako dam, okay labot ninyo. Salamat ka. Naa pa ko'y pailob. Mo nay kuan karon day. Di jud ta pasakay og minyo. Tama gyud ka day. May pag-ulitaw na lang. Ay sakto na pa'y nagturno, kaapas pagid ko. Oh, pasahero day oh. Da pasakya ko bi, kasi mo larga ninyo. Aw, depende nimo sir og kinsay mo sakyan. Hala ikaw man tong suki nako, pasakya ko bi. Aw, oh sir ba? Kanang libre kay ko gyapon? Ay, oh sir, mao man gud kusog. Kana, simo ako ha, sakay ko ha. Di ka mo gakos? Ay oh, mao gyud nang nisakay ko nimo. Aw, gakos na. Kana, okay ra? Okay kaayo, larga na ta. Nak. Sao man nato ni nga gibiyaan kitang papa nimo. Pero sige lang. Kayahon lang natong duha nga mabuhi tano. Pag makita na ko na imong papa diha ron magsakay-sakay anang kuan, imudmod gyud ko na iyang naong diha sa simento. Tara, adto na ta. Napay abilab. Uy, pre! Pre, nindot kay mga pamasahero diri oy. Mga chicks mga ayo walop kay ba. Mao gay pre no, di balik kay ko niya. Kabalo imong asawa. Pre, ayog saba ba? Tayog saba makitaan ra gyapon way asong makumkom. Pwede diya, ma. Ay, day, minyo man ni. Ikaw bahala day. Minyo man pud ning ako ah. Dodong! Patay. Pre, asawa nimo. Day, andama imong kusog. Sir, buhi ko. Kay basig madumugan ko na imong asawa ron. Nagunsa na po ka diha? Mugakos na po ka? Ay, dili. Musakay unta ko kay apasan ta mo ba? Ako kaya nga wala ang bata. Bibi, yung sa tong mama nimo, ha? Aduh. Ay,